Ay pagkaluoy na lang gyud sa akong habibi papang kay naluya gyud siya kinandos kagabi abtan pagkadlawon maong wa pa gyud taon kamatain tawon maong ako siyang utanan kuan nako siya aning kamunggay nga dili amua pero wa may tag-iya hala manguha ta dagan dayon day daghan tag kamunggay unya ato dayon nang pakapinagkuha og ambot ug nakailaba mo ani mao ni ang gitawag namo diri og bawing bawing man na ang tawag namo ani usahay pud tawgon pud namo ni siya og sangig. Kung pamati ninyo nga naluyahan inyuhang mga bana o kinandos hala ayaw gintaw ninyo nagpasagdi kay basin malumos. Inyo gina siyang utanan nya inyo gina siyang andaman og lamian nya init-init nga sabaw aron pud intawon makabawi sa duga nga iyang gihabwa. Hoy taba. Kani akong istorya lingaw-lingaw ra gid mi kay atong sagulan og gagmayng binastos kuno kay kuno mao kuno nay ganahan sa mga tawo nga way laing buhat sige Facebook isa ka adlaw walay nahimo hala sige kahigda dira sige ka Facebook. Kani akong lutuon karon simple ra gid kaayo ni butangag tanglad kamunggay ug uban pa mga gulay-gulay aron lang gid makahigop siya sabaw kay nahubog man siguro ni bisag wa giinom. Mao ni akong habibi papa nga mahubog bisan walay inom-inom. Kung karon pa ka nakakita sa akong video magpaila-ila sa di ay ko ako day si Manding Dangas gitawag kog Manding kay babayi man ko nya Dangas ko kay dangas nga dakog agtang. Wa ko kahibalog unsay ngalan sa inyo ha. Kanang mga dagkong agtang ug unsay ngalan sa inyong lugar basta kay sa amua basta dako kag agtang gitawag mig dangas. Kung dangas ka, pwede na ka magpamembro diri sa akong Manding Dangas squad. O ayaw ka bala ka kung dangas ka kay mo nay timailahan nga dako kag buna-buna. Hoy! Kung mangutana mo kung anong nabilar akong habibi papang bisan alas 10 na sa buntag wa pa siya ni mata kay nag-duty na siya sa iyang trabaho nga wa ko kahibalog unsa pong trabaho basta muuli siya gabi na nang wakwak man siguro ni didto sa ilahang kumari or ilahang kumpare. O niya, dali ra kaayo ni atong pamati diri, dali ra kaayo kaon dayon siya, init-init na yung tiyan, aw, inyag init sa tiyan, init na pud ang lagay.